may mabimi na kung mga karabisyon sa kita sa atong Bible verse nga mga samtang kita ng tulog magtuon kita og pulong sa Dios nga kini mao ang sekreto nga pakigsuon ngadto kaniya. Ang sugo sa Dios isa niya ang balita sa tibuok nga kalibutan. May kagayonan ka man kung wala isa niya kay kun kini malabot na siya mo balik aron pagbuwa kanimo kanako kung ikaw ang nataro. Mga karabisyon ang atong topic karon. Kabahin kini sa kinabuhi ni Agar nga siya gipahalayas na ni Abraham. Sa iyang dala mga karabisyon tubig o pagkaon kinigyud na hurot na nihigayon na apan ninihigayon na doon na ba'y mitabang sa iyang kinabuhi ninihigayon na sa panahon sa kalisod mga karabisyon atong susihon og kinsay mitabang kang Agar ninihigayon na klaro kung nato mibalik bagayod si Abraham aron sa pagtabang ug mga sinugon pa ni Abraham apan niya atong klaron og tin-aw og kinsa gayon mitabang kang Agar dinhi sa Genesis Kapitulo 21 15 ngadto sa 17 nagayon dinhi 15 o nahurot ang tubig sa sunan o gibiyaan niya ang bata sa ilalom sa usa ka kahoy 16 o milakaw siya o milingkod siya sa iyang atbang nga nagapahalayo ingon sa gilayon sa usa ka pagbuhi sa pana kay mingon siya hinaot unta nga dili ako makatan-aw kung mamatay ang bata o milingkod si Agar sa atbang o gipatubaw niya ang iyang tingog o mihilak siya 17 o hindunggan sa Dios ang tingog sa bata o ang ug ang manirunda sa Dios mitawag kang Agar gikan sa langit o mingon kaniya unsay gibati mo Agar ayaw kahadlok kay ang Dios nakadungog sa imong tingog sa bata kung hain siya. Mga karabisyon ninihigayon na nahutdan si Agar o pagkaon nga iyang ipadala ni Abraham isip baon kanila apan ninihigayon na mga karabisyon nahutdan siya sa tubig ug sa diha na nga wala na siya makita ug wala na siya kalingian ninihigayon na ang iyang una-una nagyud mamatay na ninihigayon na sa mga crisis ni kinabuhi ni Agar wala na siya magdahog nga diin nga adunas bay mutabang kadto kaniya so iyang gibutang ang bata sa kahoy og nagpalayo og distansya lang sa kalayon sa pana nga distansya na maabot sa pana so nihilak siya mga karabisyon apan ninihigayon na mga karabisyon nitiyabaw siya nga unta nga dunay makadungog kaniya apan ninihigayon na hinumdumi nga sa mga crisis sa kinabuhi sa kapit-os kinabuhi apan ninihigayon na wala gayud hikalimti si Agar kung sa iyang anak nabati ang iyang yamukmo sa iyang dughan nga wala na siya'y kalanong wala na siya'y tubig ninihigayon na apan ang Diyos ug ang manulunda ni kanaog aron sa pagsulti ngadto kang Agar mga tradisyon pagkanindo kung atong nunaon mga tradisyon sa atong makuhaan og leksyon sa atong kinabuhi sa panahon nga adunay mga crisis sa atong kinabuhi ayaw gyud kasulindir mahudtan ta pisikal o pagkaon kung sa gikinahanglan nining kwarta apan hinumdumi mga tradisyon adunay matupad nimo adunay muhatag kanimo ang Diyos magapahiluna nini gayon ng mga tradisyon dili ka kalimtan kung ikaw sa katawo nga magmatinudan ang Diyos maghatag kanimo sa tanan nga mga problema siya maghatag og solusyon sa imong kinabuhi sumao ni ang atong minupo ng Bible verse ni takna sa pamilya rebiyon maging kanimo ang grasya ug ang panalangin sa imo ug ang iyang pagkamayo magauban siya kanimo hangtod sa kanturan ug sa makausan nimo kanimo daghang salamat sa imong pamilya o God bless.